Ay, kaldo. Ay, natinag man sunggo. Ay, nakabukin na ako. Ay, yung natinag ang kabuko. Ay, Nanay Silo. Test ko naman. may taste. Ay, Hindi. mangmangag mo. Nag-reaction video ka nun ni Nana. Hi, guys. Oh, good guys. Ay, Reaction video, buya ka nun ti. Oh man, gantang gatak po yun. manalungay ko man. Agbuya ti. Di ba pa? Deta ni. Paling kami makita ulit. Makita tao. Ay, makita. Kita mo. Ni ata na. I-play mo. I-play. Ay, natipal ni Ata Play. ni. Yan. Ay, napingin. Ganay. Ay, nagsulid mo. Ay. Ay, natinag man sunggo. Ala, nagbabastos na. Nini, may kita to susog. Ay, nakabukin na. Ay, ayo. Naniila, ako na. Huwag kayong pumot. Isa, next. Ay, akan. Ito, hindi masal. Ay, natinag si Manang Halaw. Ay, kaldo. Ay, ata na yung alasay. Yung napaktaw ka man yung Manong. Next. Tignan. Ano na! Yung tingnan! Natinagang ka. Ay! Ay, Allah. Ano na ito? Ang babae. Kaya nyo gumarang tiyak. Ay. Butang ka na laeng. Butang mo na lang. Ah! Butaw ka! Nagtadol! Hoki! Yan, dooban mo yung balabas mo. Datagan mo. Wala niya ata. Ay na, nagsakit! Ay ha! Yung kininamay nam. Ay ha! Yung kininamay nam. Ay! At dugmo. Ala ko lang nagagurutong na gilatod na. Nay, kasi lang mo gamin nay. Ayun na, nagsakit ko mama na ko yung baby. Next. Oh, Kita. boy. Nay, natin nagdibabae. Nay, bangkay. Nay, la. Okay ni na. Mapigat tinugam talang tayo. Ay. Ana? Nay. Woy. Huwag ka takal-kalkalak pa to. Ay. At ini, aping nga tag-misbisyon. Ay. Ay, nagangamba. Ay. Next. Gagamba aja ilag. As ay. Pindas may kasta ka na. May, Allah. Ay, nanaginag na puros digig ko pusa. Ay, nanaginag na puros digig ko pusa.
Pusa. Nay, tao. Next man eh. Nay, ala, naudi da pay. Naudi da. Next Kita, wari ka na yan. Apa yung ikas dyan, naudi da mal. Nagkakay at ako, siyempre naka-steady ka. Sige. Hindi nagtitina. Ang tingay magina natuloy, parot. Parang kaya. Parot team pa, dila. Ata na ito, may buyait mo pa, nagpintas. Yan. Sana na. Mapeng-peng talapayag mo. Kinayo pag-tip. Burada bir koşuyor seri. Hey kaka dey baba ka. Ala. Next. Go. Pagpatinit siya, kumugay. Ay, wala kong pumuga ko. Ay, mali ata. Oh, wow, legs. Natunakan mo dati. Ay. Ay, pat. Ay. Ini nagtakol yung gilya. Ay! Ay! Ay na. Ay! Ay! Kini na! Nagsakit! Ay! Kini na! Nagsakit! Ay! Pati mo si Kamot. Isa ka mo. Lisi ka Lisi mo. Ay, kung makatinuang pusa. Ay, aso. Ay, ulag. Record. Natinaga, nakagatin to ulag na imanan. Ala, nagadugan mga mabuyang ako na Nya nga ajay, guys. Ay, alinta. Ay, nang. Okay nila na. Ay! Isay! Ay, alinta. Nagadrakkel. Ay! Ay, nang kinagadan na eh. Eh, okay nila na. Nay, alinta. Nagdarakkel. Nay, pimples. Ay, na. Nagadaw. Ako na eh, bagbagkatan da yung mga Larba. Di ko man di suat, tanga. Larba. Hindi man namin. Nablaw. Naka. Alis alay. Aray. Ay, potot. Ay. Ay na, nansi kayo na tayo. Ay, uy. Ay na, agring-ring. Ay na, agring-ring. Ay. Magpakariga mo. Kasi sumot yung marigriga. Uning kakasi mo ni Aw. Kininana mo. Apaw, ay! Kininama, pinagtakot na. Apingay kas jay. Uri lang aguy-uya. Yang ajay na ito, ajay. Nyap. Kinayaw. Ay, lo tagis ka, manong. Okay ni na, napingay, dardara tao. Tanga. Apaw. Siga mo tayo. Allah. One phone call it take to make some boy wipe up her hurt and drop down flat. Napagkadang-kadang ka nga migas ta tanga.
Sama pa ma. Masama lang ang dulidog. One call it take to make some boy wipe up her hurt and drop down flat. Oh, kininam dinag nga to, tanong kayo ito pakamta nga. Sabihin. Good. Kud. Nabo, tarin mo. Ulo. Ni. Sabi sa akin. Ay, okay. Nagsakitan na po, Diyos ko. Ay, okay. Nagsakitan na po, Diyos ko. Ay, tumo. Napilog ko. Ay, natukol. Ay, kita man natukol. Kininambong gunam. Kita man natin nagmatukol. Ate bagada kanyan mo. Di ba kayaw? Sunggaw? Ay, adyan na sunggaw lang. Ay, adyan na. Padasin man gayam agay. Agay padasin man. Malata. Dekan? Ay, hoy! Ano na ba umabot iti balayo? Magkata niyo. Ha? Ready na. Mandi, pamagaw mata at na maalam. Ay, yutok. Bakit ang dyan? Bye-bye. Guys, napipiyapay kini Margo at Bakit? hi guys! Kusok. Ay, Check ni. yak ni Lydia nga bag-tate ko. Ay, Ano tawin mo? talo. Ano sa uma? Talo ah. Ay, okay na mo. Sika. Ay, awanin. Oh, anya ti pasir na dyan. Oh, kininam bingbay. Ay, ungor nagbastos tingiwat ko. Bubuto pa. Ay, ata, puso. Ay, tao. Tingin ko sa mo. Muok nga. Huwag ko lang. Pay batayo kanina. Awan ti. Ay, awan ti video na nagtaak mo. Ay, apa mo mutudukon to gawin? Ay, tao kut-kuteng. Tiglip ah. Tiglip ah kami. Tiglip. Nay! Hi guys! Datoy! Datoy! Ay, latag! Ay! Nagkuti-kuti. Oh! Akin lateg. Latag mo. Ay! Ano bagang kita malayan mo? Latag mo balayan. Ay! Oy! Wan! Ay!